Wala na ingon hinayay unya karon tiyo na mga wala na niron mga mananapan ni mga kauban ako tanawa gid niyo pasubida mga gud diri. Tara hinay pa na gamay. Nagabuta na sa unahan na mga wala ra na nya hinayay ra dog padagan. Na mao na ron hinayay nya mga wala ra kalit sa kurpada.